Yan na sab ako, si Casey. Nga, kanunay nga maghangyo kaninyo sa pagtanaw aning mga videos. Karon amo ang pagpadayunon ang paghubad sa natawhan sa bulan sa Marso. Magsugod kita sa Marso 1. Migi, unsa man po yung hubad aning mga bata nga natawo aning pitsaha, Marso 1. Okay, si kung ikaw nataw sa Marso 1, ikaw maoy ilahang ilhon nga head sa pamilya. Kay maayo man ka mo plano sa pamilya. Ug ikaw usab ug mahigugma mawala ang imuhang mga plano. Unya ikaw taas ra bag expectation ang imong maginikanan diha kanimo. Kay sa ilahang pananaw tarong ka, pero ug bahin nas gugma kay hina ka. Ug ikaw naa kay plano nga makahuman sa imuhang pagtuon, kay gusto man sad nimo nga makahuman sa din imuhang maigsuon aron malipay ang imuhang ginikanan. Ug ikaw manarbaho, daghan sang kang masuya diha nimo, kay maayo man sad kas pamaba. Maunay meaning hubad sa Marso 1, Casey. O mga natawo aning pitsaha, Marso 1 or March 1, tanawa yung taon ning videos para naamoy giya, lamdag sa inyong kinabuhi. Matuod man o di, at least naamoy giya. And then, i-like ang video niya, share to your friends, and subscribe. Salamat!